Nganong muhikog man ginang tao, ha? Na ako'y naobserbahan ba nga mga tao nga naghihikog tungod kay kasagaran, gipambiyaan, biyaan sa uyab, mao ra gini kasagaran naghihikog, gibiyaan sa uyab. Di sila kagwanta sa problema tungod anang gugma. Ilang utok nadala ra sa ilang gamay ang ilang panghuna-una ba, gamay. Dili kayo lapad ng panghuna-una. Mo nang muhikog sila. Pero mao na yang ngayon ta natong bantayan ba nga atong praktisan nga dili kita mohikog sa kung sa kadako sa problema. Kay mabuhi ra man kaning kalibutan na bisag na kay problema. Dako kay problema mabuhi ka. Ang uban nga ako nabantayan kaning palahubog di gini mohikog. Kay na sila problema bulagan sa uyab. Moadto man din sa mga barkada. Then magpatambag ug unsaon then mag-inom-inom, iinom og maayo ng problema. Pagkaugma nawala na natambagan na nga daghan pa day kuno kayang tao pananglit laki ka daghan pang bahay sa kalibutan nya nganong mohikog man ka. Pero kasagaran sa nihikog walay amigo. Ilarang gisulo ilang problema ba gisulo nila sila ray gauna-una giluom nila ilang problema. Mo na nga mohikog sila kay wa naman sila ilaing mahuna-unaan. Muhuot man to ilang problema silang daghan. Pero naa kay mga amigo makatambag to sila. Mo na nga ang amigo di ay tambal po din ni mga amigo. Ang pagsuroy-suroy na to sa atong mga amigo o sana siya ka kuan medicine. Tambal na siya. Kay makapalipay man ang amigo nya makatambag pod. Mo nang dagko kayong problema. Mo ato na lang ka mag-inom. Dayon sa ato pa nakatabang dayong inom. Dili pod ingon nga ang uban grabe ko nang inom makadaot ko nang inom. Dili na makadaot ang inom ug kabalo ra ka mo dala. Moinom ka pero kinahanglan mo kaon pug ka. Nya ning imo ra nang gibuhat ang inom tungod sa kanang naa kay mga problema nga ginagmay ba. Kay ang uban wala man kog kabalo. Ug sa gina sa sulod sa imong kasing-kasing bitaw. Wala sila kabalo nga naada sa imong dughan ang mga problema mo nang giinom-inom nimo. Pareha sa uban na sakit nga dili nila masulti sa uban ba. Na sila'y maulaw sila masulti sila mga sakit mo nang iinom-inom na lang nila kay para medyo mo gaan-gaan ang ilang hunahuna, bahalag ma-hangover, bahalag makasuka. Pero ang importante nawala-wala ang ilang problema gamay nya dili sila makahikog. Kay dili ka masulti sa imong problema, dili nimo ipagawas na, iluom nimo na tanan, ang resulta na hikog. Maghikog na lang yun sila kay muboto na sa ilang dughan ang ilang mga problema mohuot na. Ang amigo gid ay makatabang, grabe makatabang ni amigo. Mangita kag amigo nga kanang tarong nga imuhag yung amigo nga tinuod. Kay mga amigo ra po ka nang walay klaro dito sa layo sa mga trabahoan nimo. Dili man na makatabang mo biya ra man nimo og magkinaunsa. Kanang amigo nimo nga imong yung mga silingan ba diha. Okay.